Kalami sa piling matas nga daghang tawo nagmahal sa imuha, daghang tawo nagsubaybay sa imuha tungod aning Facebook. Mga tats, maayong adlaw kaninyo di ano, gusto lang ko magpasalamat mga tats sa mga tao nga nakapalibot sa kuha, sa mga tao nga nakaila sa kuha mga tats sa akong ginahimo aning Peaceport. Siyempre mga tats, magpasalamat ta sa naghatag og isda sa tuwa, nakahinumdum sa tuwa, kanang mga amigo nato nga wala kalimot sa tong oras nga wala tay sudan nga naa sila no og ako pong ginahatagan mga tats. Siyempre dili lang sila ang hatag pati kita pod mga tats, ga-share pod ta kung unsa may naa sa ato ano. Ako gadalo mga tats, basta na ako no og siyempre katong naga-comment sa tong video, mga base na to diha, wa kasabot sa tong mga video, daghan yung kayong salamat sa inyo ano. Usbon nako kato mga base na to diha nga lain mang istorya, sakit mang istorya kay wala mo kasabot sa tong video, pasensya na jud mo. Pero ako gihimo lang nako ni alang sa akong pamilya no. Sabi niyo mga tats, bisag unsa na lang ang ako mahuna-unaan para makahimo lang kog content no, mo bitaw ng usahay, magbalik-balik ang akong video, magkilaw ko, magsugba ko aron lang na ako ipakita sa inyo aron makahatag tag kalipay sa mga tao no. Og kanang lugar nga akong naadtuan diha, daghan yung kay salamat sa inyo pagdawat sa ako diha. Wala ko nagdaho matas nga ingani di ang social media no, daghan gusto makipagkita sa imo, makipag-istorya, makipag-amigo, gusto pod makipag-picture sa imo ha. So daghan jud kayong salamat sa inyo pagsuporta sa ako ano, labi na sa mga tao nga wala nakaila sa kuha og sa akong mga silingan. Og katong mga tao nga nangayo og sticker sa kuha, nag-idol sa kuha, giganahan sa kuha, daghan jud kayong salamat sa inyo ano. Dili jud ko magsawa og pasalamat sa inyo bisan pag adlaw-adlaw. Isa pa ni kaning mananagat nato mga tas nga sige panghatag og isda sa kuha, sila pang gahatag, sila pa sige tanan sa tong video og nagasuporta, makatambok jud gasing-gasing matas mao nang kamo tanan nga nakapalibot sa kuha, kamo ang gahatag og kusog sa ako matag adlaw, matag tikang, matag lihok, matag himo og content. Mao na dili ko maulam magpakabaga aning social media kay kabalo ko na taon nagtan-aw sa kuha, na tao giganahan sa kuha, na tao nagmahal sa kuha. Kung ang tao wala giganahan sa kuha, okay ra na, ang importante naghimo ko kamaayo aning Facebook. Sa unang panahon ginalait-lait lang ko sa mga tao, ginakatsawan ko sa mga tao kay kuno wala daw koy angay mag-vlog pero okay lang. Ako gyapon gipadayon alang sa akong pamilya. Karon nagkadugay daghan nga nagdaghan ang nagmahal sa kuha, lalong-lalo na sa akong mga silingan, amigag amigo diha no. Naagyapon mo gasuporta sa atong mga video bisag dili tantong gwapo ang atong video, inyo gyapon ginatan-aw. Ako wala ko madato mga tas, wala po ko ingon dagko kog income aning Facebook no, ego ra jud sa akong pamilya. Basta ako kamo ang gahatag og kusog og kalipay sa ako, mao nang giganahan ko, nagpadayon ko aning Facebook. Mao na kamo diha sa bag-ong nagsugod, kung unsa man ang inyo naagian karon, kung unsa man ang mga tao nga nagkantsaw sa inyo ha, wala ganahan sa inyo ha, sakit mang istorya, ihangad lang na sa langit kay siya ang atong kampi didto no, siya ang kabalo sa atong matag adlaw nga lihok. Basta kita magpakita tag kamaayo sa social media, magpakita tag kamaayo sa kapwa nato og labaw sa tanan, wala tay natamakan nga tao o naagrabyado. Mao nang gikan sa akong pamilya, kamong tanan nga nagasubaybay sa kuha, daghan kayong salamat sa inyo ha.